Makabaton na unya og bagong school building ang Nicomedes Aisonio Elementary School sa sitio Gumelo, Barangay Datal Batong, Malungon, Sarangani Province human gipahigayon ang groundbreaking ceremony alang sa konstruksyon niini. Ugaling mahingpit ang konstruksyon. Ang school building dunay upat ka mga classrooms, dunay kaugalingong water system, solar panels, standard flag pool ug kumpletong classroom amenities. Plano sab nga kuralon ang entero perimeter sa eskwelahan. Ang pagpatukod sa school building gipunduhan ubos sa Last Mile School Program, usa ka proyekto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug sa Department of Education. Sa tibok Rehiyon 12, duha lang ka mga eskwelahan ang benepisyaryo sa nasutang programa ug ang Nicomedes Aisonio Elementary School ang usa niini nga mausay pilot sa proyekto. Gawa sa bagong school building, makabenepisyo sab ang mga residente o mga silingang lugar gikan sa nagpadayong konstruksyon sa konkretong farm to market road nga usa ka proyekto nga gipunduhan sa Department of Agrarian Reform ug Department of Trade and Industry. Si Mayor Tessa Constantino ang nanguna sa groundbreaking ceremony kauban ang mga personahe gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno ug pribadong sektor. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.